Yeah, because klaro magod nga kulang ang trabaho. So daghan kayo tayo. That's why bitar wala ni effect ang atong K-12. Kay gusto man ta nato nga bisag ni graduate lang ta ka og kuan makapakita kay pang trabaho. Ang problema nato gamay ra ang trabaho. So makademand gyud taog. Kada kan kay mga grad. Karon na pong April na po'y mag-graduate. Pagali nakatrabaho tong last year o last 2 years ago nga nang graduate ha. Tapos karon na po'y lain bago na mo graduate. So ikaw makapili gyud ka. Takanong dito mo kumupili sa ni-graduate lang o kuan sa man grade 11 o grade 12 nga niya may college degree nga ni-graduate nga wala siya trabaho. So, di ba? So, anong pili mo? So, mo gyapong kulang gyapon ang ato. Problema ko sa itong presidente. Sorry. Require sa government na dapat CSE holder ka. Then, you should comply. We should comply. So, murag, di ko kabalo kung ma-encourage ba ko or mas mo baba ang ako ang self-esteem because of that fact na our government gobyerno na sad kami mga itong presidente. Sila ko na lang dito sa sayop nga nasod. Pasensya na. Ang hirap mo mahalin Pilipinas. Recorded? Okay na na? 5, 4, 3, 2. Yo, welcome back sa Bitok Podcast! Hello! Og daghang salamat. Bye! Humandritso. Hi guys. Medyo gwapo itong ano yan ha. Laisyo. Medyo socialite. Social. So medyo tayo pa. Restaurant ba itong Pegron? Asa tayo karon dahil sa? Project A. Ano pa itong Project A? Ang Project A? Abay sa Project B. Sige na. Kay group of companies man sila. Ka-alphabet. Your Honor, na ratong agenda. Muna yung agenda karon? Yes. Okay. Mr. Chair. Majority floor. The Project A Restaurant. So restaurant yun din. Restaurant. Kung kaya nga busog kayo ko. Tapos diri din, uy, sarap. Dami. Saan ang bestseller diri, Sam? It's Wagyu. They serve Filipino, Asian, and cuisine. Excuse me. Unsan ni siya diri begin ni siya dai originally or unsan ni siya? Yes. Sila- Tatak lokal yun ni siya. Yes, Cagayano. first in the Philippines. All day breakfast sizzlers. Ang nakabongga diri sa ilaha kay quarterly na sila lain-lain nga concept kay Asian man. Last year daw Thailand ang ilahang peg. So, pero ang menu mo ra gyapon. Naa sila idungag para sa last year nag sila og more on Thailand. Then if ever lugar mag-change sila into another country na sad mag-member ni sila sa United Nations. Char lang. Oo, na sila ipang-retain gyapon nga mga ang mga ano. So parang mag-change og ano. Yes. Oo, di ba? Na sila Bongga. Project A specials. Salmon. Yes. Kompleto. Isa po ang salmon sa ilang bestsellers. Kato mga go Wagyu look and forward salmon. for Vietnam cuisine next quarter. Tama, ma'am? Ay, mag-Vietnam. Oh, yes. Oo. Karon sa lugar karon. Wala pa. Wala pa. So Filipino lang ron. Ay, sa mo pagkuan. Charis lang. Ganda, no? Ha? Yeah. Oo, secret. Secret. Brog mo serve sila tanan no from breakfast to lunch okay naman sila pancakes and all. No, sir po sila sub-Saharan nga ano. Sub-Saharan. Charis. Yes. Ganagawa ni pancake daghang kay asukar. Nice ni. Please. Bali Dapat lima. sila free, di ba, Sam? Yes, every Na morning, coffee, 6 a.m. to 10 a.m. Order lang kag any, meal, naka-free coffee. Ayan. 6 Oh, tsara tayo a.m. to breakfast 10 date. a.m. Oh, Pwede coffee lang ko. Walay. Ang free Mura lang. kag nangayog sabaw sa karinderya, sinasabi ko sa iyo. Katong free lang ako. So na sila diri mismo sa likod sa SM nga Yes. car park. Galing. Correct. I think bangko lang ni diri nga Lobo pala pag storya na ito mga gala. Ang lagi, Oh my Healthy God, so meal. yummy salad. Thank you, ma'am. Ikaw ginong-ginon ako. Guwapa. Salamat. Healthy Thank you, guys. Kaya naman. Akong kauda na lasagna, sandwich, Correct. kawali. Ano na si Constance? Kalimutan. So ako lagay dahilan. Adjust with me usahay. Uy. Nakambi ko sa humba ni Sam siyang birthday ba ya? Lamig Balag ni tayo. taas. Belated happy birthday to our Thai Yes. friends. Hi! Elvis, happy birthday, Elvis.
Happy birthday, Elvis. happy birthday. Alam mo Naguna-una kag rubeg hapon. Sila na Sige nagkaroon. chika-chikahi. Ako na Nadaot pero ako sila buntag nagtapos. nimo. Wala na nanaw sa tuwa mo Elvis Marie. Ano masa? Or Maria Elvis. Ano? Uy, sarap, no? Sala. Umot kayo. Murag ano ang ilang ipamutang ani perfume. Dako pa lang serve, no? Yeah. Sarap. And you know what? This is only 220 pesos. Wow. Dako na ka. Perfect. Silingan naman dahil mid. So doon na lang dahil mid. Breakfast date mo ni Ma'am. Bago mo rin isang building dire actually. First touch U-belt ang Dako na tawag. kayo. Ha? Kasi First touch U-belt. sosyal na kayo sa uptown mga First pangalan, touch no? U-belt. Ang second touch, asa man. Dito gyapon silingan ni sa ulit. Na dito ang Project B. So again, likod yun sa directly yun sa car Car park park. sa SM. So napo siya saktong Parking. parking. So Perfect. mas nice. In fairness, pagkabot na ako dani, murag refreshing kay siya ba nga, lahi na po. Parang BGC, parang BGC. Yeah. Baguio City. Dako, gini lang, sir. BGC, Baguio City. BGC. Ano naman dyan? Social life. Lahat mo sa uptown. Kami diri sa uptown. Actually, no. Kami diri sa uptown. Social meet ang per di mi gabay Hoa fees. Hoa views talaga. Totyo gyapon. Bro, dili mo to i-build as something nga ano, di ba? The new BGC something ana-ana. Oh, Dili ba to? Dili. Sa Uptown. Grabe. Ano Grabe to? sila. Lahi mi diri. Diba? My God. Ngangkon. Lagi. Welcome to Sub-Saharan, ana, no? Sub-Saharan uptown. Correct. Tungod kay lami kay atong food ka unata sa restaurant. Ang atong topic kay mga mistakes and lessons learned. Ang layo. Oh my Ano ang mga God. sayop pang yun ang istoryahan? Lagi. Dili kay from the mistakes maka-learn man ta. Lagi. Actually. Naka-learn ba Pero yun? galisod kayo ko. Oh my God. I'm a perfect person. Oy, Sorry, guys. Sorry guys. napay mas perfect. Ano siya ka, pop, dito lang ka pop, kaya dagan kay ka mistakes. Dali lang ko, mag-camera lang ko. John Mascareñas sa nga. Kay, Ang pinaka-perfect person. Mistakes, Dili. my gosh. I cannot relate. Sorry. Na-build na mo na ko ang topic katong pagpadol na to diringan. Katong nasayo pa akong asawa ba nga gibulagan ko niya. Tapos na-realize niya nga love na kay ko niya. Ano ba? So that's why nakauna na ko mga mistakes. Dili ka muliak day. Lagi. Lemon to ko nadungan sa letter ganiha. Ito, simple lang. Gusto na mo na lang nga topic. Our mistakes and lessons learned. When we were still young, when we were still teenagers, when we were still single. Until now, single lang gihapon. Kana lang nga mga anak nga mga isgutan. Kay labi, sige, pinakauna, I'm sure, ang ako yung mga mistake yun is katong underestimating the importance of health. Ay. Kung kita pa naliguan. Actually. Bay, may sad-sad days. Katong sad-sad ko, katong may mga barangay. My lifestyle. Ang sponsor, mato mi sa barangay, ang sponsor bay, dili pahilabtan ang lechon kundi moabot si Bernie Bidog-Bidog. Ay ba. So, anay uban maglagot na dugay na tumakagin na late ang DJ. Tapos, pag human pag ginugkaon ana i-BH pag yun na ang tangkugo to ulo. Tapos sa una, dili mi mo sad-sad bay, kung dili mi tagaan og pila ka case nga mga Red Horse beer. Grabe. Grabe. Muna among lifestyle, katong peak pag yun ang sad-sad sa una, with the late boy negro. So grabe nga ka, ang busog kay ka, beer dayong ka, tabilar mi bay. Mauli mi alas 2, alas 3. Ta duty din ko kay morning man ko sa una mag-duty, so 6 a.m. or 5 a.m. to 6. So every day sa Gunson. Imagine niyo ang May, from May 1 hangtod katapusan mo to among lifestyle bay. So in just 2 years, Very deadly. nawala akong liog bay, head and shoulders ko diretso. As in dito rin ko nagkasugod og obese. Grabe yun. Grabe nga lifestyle, bilar, kaon, then feeling nimo bata kay ka, ano bang feeling nimo okay kayo ka. Then karon pagtongtong og 40s, ayan na din ka mo abot sa Dito ng mga basol. gym era. Gusto na ko mag-marathon era, mag-koan. Pero wala na, it's too late. So, mo to nga nag-boundary kalit. Sa din yun nga, yun ang doctor, sir, sa inyong annual physical exam, primero, sir, boundary na kasi mong sugar. Then, after a year, sir,
Diabetic na ka, sir. Imong mga relatives day kay mga diabetic man day. Na stroke imong mom, imong mga relatives uban na mga tai chi na ang uban nag kidney failure so unsa man. So karon unsa naman ta karon nag-insulin independent. Pakiyabo sa pagkaon pa yun. Grabe na ako imagine 1 month yung ano, Di Pilar ba? always. And I'm scared sa akong mga anak now nga halos fast food na tanan. Halos kanang dali na tanan tapos problema pag may kayo say sige pansit canton. May galing kay akong duha ka boys, tana mo pimitabo sa akong kuan, Ella, kay ang duha na ko ka boys, they were so fat pag-graduate nila elementary, but in fairness, naka-recover. Pag abot o grade 7 o grade 8, nang niwang sila, tapos si Raber na active sa soccer, so nanganiwang. Si Ella karon medyo jumbokers na. Pero tana, pareha po sa akong mga boys, pag grade 7, tana mo, ano na. Kaya syempre, kung diabetic maguga, automatic imong anak lagi morag 80 to 90% chance nga ma-diabetic pod. Genetic mangod siya, no? Diba? So mo na akong mga lessons nga. Moto imong mga pamana sa ilaha. Sinasabi ko talaga sa iyo. May mo itong high school para kano kay bahala magbilar ka bata o mga sige larga. Correct. Tapos kung at least magliyok pa man ka, so pwede pa ma-burn. Katubay pagka MOR imong trabaho mo lingkod ra. Nara ka sa radyo. Mulakaw ka, pag abot mo kaon, pas talagi humba, rice, bilar, inom, grabe nga beer, hubog, kadlawon mata, then everyday, paulit-ulit. So taas ra ang 1 to 2 years. Mo na to, na caveman na din ko, long hair, nga dako kay tao, Moana. Kita Si ko na sa Maui imo siya, ba? no? Yun? Si Elementary Maui ko siya. na. Oy, batch na ta. Elementary daw yung lawas. Batch na ta. Grabe luya sa lawas, no? So I As think in. kala ko mga anak sa teenagers pa mugay ko pimintig ginakuha niya. Ayaw gini take for granted ng ano ha health cases nasa huli ang pagsisisi. Karon to mugi karon ako ginapakita sila nga insulin kuan na dependent na si daddy para makita nila nga oy tama gid ang gingon ta 40s pa ta mo nang malipay ta kung makaabot tag 60 nga okay pa ta. Correct. Maulang 40 na kung ok na taan ni Tuan na. dito taan na nga Sige na. Kung may lang lagig na kay Premi Kwarta. mauna Mahal Mauna ba ka ya? kung sinasabi ko talaga sa iyo. may man ka nang naikwata na social kay daghang kay mga makita nga sakit ma-describe. Correct. Kung pobre ka ignon lang ka panuhot ni saka sa heart or nabuyag-buyagan ka o wala. Ang mga doctors, pwede ba yun matuog panuhot? Dili na uso panuhot sa gud. Kay lahi pa daw ang gastritis. Lahi sa daw. Mura ba siguro hangina? Oh, Yang nana. kasi kisatiyan ra maguna siya. Ang panot, sa man ang panot? Tibok lawas. Sa English, sa panot. Mo lagi, wala problema. Istorya mo ta diri. Di ba spasms na? Dili pasmo, spasm. Pasmo. Pasmo, mo na spasm. Yes. No, sa. Ana lang ang peg. So, yun. Mota ko isa. Okay, kamo mo. So, sa amina nang yun mo na problema niyo. When you get the nga nasayop mo na mo yung mga wala mo yung mga mistakes. Akong Go, Master. sana ang mistakes ni mo nga naka-learn ka. Nanay learning sa. Siyempre ang kanang himuon lang og Thank you. yes. Di ana pa nimo mic bro, ka nang pina-target ba sa baba. Di do ko pag mic. Kana. Kuan, kada bitong murag wala kay respeto sa girl in a way. Abi nimo nag-respect ka. Nga bitong kada bitong Bastos sabot-sabot lang. Ano ba? Pagtanan nimo kay di ba may na sila nga sing anaon lugar ni may migson og imong ngano magunaw na ko sa akong igsoon sa akong mama kung buhaton ako na. Ana ba? So imong gina Tama naon mako nga Yes. naabay nga nakaigsoon nga babae Diba? ana. Oh, di ba tama. So ako murag kuan ko kay ulitaw ko dinhi wala man koy uyab. Max. Ya. Kay ni kilo man siya sa ako di kilo ang kasad. Gwapo kay ka. Ingana. Ang yabo ko ni. So, pero in a way ba na-learn ako ba nga murag na naman day may connection pag nana mo mabuhat duha. Na mo murag connection nga dili na siya murag bitaw dali lang nga mawala na dayon, mahanaw na dayon kay pag abot sa panahon magkita mo murag naagid mo something na ma-feel sa usat-usa nga murag
munang dili na hinon murag mas sacred ka kung dito na ka magpakasal kay naa pagyapon kay attachment sa uban nga tao dito sa una. Labi na giyad kung kanang nagdubli-dubli pa ka, nagankuan ka. Sa ako, kanang wala man nung ko'y nakadubli sa na ako'y relasyon. Pero murag kinsa may giilan katong time nga wala ka relasyon, pero nagdubli-dubli mga chicks ni Mato. Gwapo kitong friend. So, Correct. so Ba, murag tsada ang iyang mistake. Lagi. niwang pagani ko ato sa una. Chikahi dira. Sinasabi ko talaga sa'yo. Aletshe mo sa mga kinabuhi. Uy, Niwa ka sa una. Ambot na lang yun ka. Kung niwa ka karoon sa din sa una kaniwang. dili kay kuan siya ba kanang murag what if na cut na ko ang ilang innocence sa una, di ba? Innocence. Ya Correct. ganahan ra pagay kusan sa una kana ikaw ang makakuan sa Yeah. Nakurap ni mo. kurap o kana kana. Bro, pride ka na sa laki ba nga ikaw mo'y Correct. Ikaw mo'y nakaunang bugha. Labi na kung istoryahan Habak bitaw sa na. kuan day, balis po tsukan day. Labi na kung istoryahan bitaw na sa barkada. O mga laki, ano Proud na din ba? kayo. Say, Uff, say, di ba? say, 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 say. Ako yung unang nakakuha. Tinuod na gid itong ba? ingon sa akong mamino nga. Mo gina yang giingon na nga ano siya na basta bitaw di pa kami nyo niya musurag ka na di ginamalikayan nga musturyahan kasi ilang mga barkada nga kana. ingana unta na malayo akong future nga anak para sa tao nimo. Dili. Mangambot na lang mi, mangambot na lang mi. Labi na sa unsay sitwasyon karon, naabot lang yun. Dili ka Ano maka-choose kayo? gyapon sa usa ka lalaki nga di niya iingon ang ngalan bitaw. Kay para sa ako, wa man gyud ako giingon kay murag to protect lang pod. Correct. Pero nagyoy Negative mga barkada nga si kuan ba mo na gyud sa ila. Kung nga dili man pwede kay na dishonor na gani nimo siya. Wala na gani nagkakamo. Ni imo pag yung ingon ang ngalan murag daw unsay but pasabot kay mas higher ka nila or imo siyang itapakan ang iyang pagkatao, iyang dignidad, di ba? Yeah. Mo gyud. So murag dito na din ko Muna ko sa pag di na pod virgin talam, yun lang kabalag, dili ako naka-virgin. Basta ako ang pinakalami. Kuy po. Ano ka di ay na? Correct. basta di ko niya malimtan. Cool ba? Shit kay nga bae. Bugay yung qualification day karon. Wala kang shit. Uy, wala na si shit. You're the Wala na best. daw. Uy. You're the best. Wala na. Mag-change na daw siya o kuan. Lain na po ka tagline. Ay, nasaan nga tagline day? Pero may ganis na no. Ano na yung niabot po sa iyong mind ga? Kanang, dili ko magsaba kay makuha na ko siya. Di, Manaot agig siya. respect na lang gid lagi sa katong murag disrespect naman to na ako nga gibuhat namo kay murag na may consent ana lugar. Kung di man sad ko pwede mamugos or ana. Sabuton man gid na ato ta sa kuan kay magkuan ha. Ana bitaw. Ana day mo ba? Lahi ang ako kay gusto ko manigurado nga okay me. Namino ko sila. Ana day mo day ha? Ana day mo ha? Di ba kay dili ba? I mean ganang sa mga immature bitaw nga lalaki wala lang yan sila. Like dili Correct. nila bation ang guilt or something. Ang na konsensya. kanang- Kung na ba sila ana. Siguro Ambot na lang sa ila. napadako lang igog ayo nga kuan sa akong mama o papa. Kanang dini nga side. Sila dini sila nga side. Kalib- Bay. Dili ba na tungod kay kwan sa tabay Christian school ta? Oh, Ay, tingnan niyo po nga na ba? I mean, like, Isa gid na. Kami ni Popi, kanang programa kita yung mga biyong. Pero nagi na ba yung katang, lahat na ito ni Dako ka nga nagi kay fear kay. lagi. Na kay Paris ba? Na kay fear? Sorry. I paired eh, no? Sorry. Pero to. Pero seriously, kanang, di ba? Kapilan ako ni Kingon na. Di lang sa niya ako ning gisulti kay nasiling sa tubangan. Pero itong mga time lagi, di ba nga nakasala ko siya. Pwede naman yun nga. Di man miminyo. Kuya bro. Pwede naman yun nga. Undangon na ni. Dito na ta sa lain na. Pero lamang gid ko'y fear yung Japon ba nga kani nga ba iba na ni siya sa ko katong wala pa ko or dili pa ko burn bitok di ba? Nya you fear cons nga di nakakakita og ang anak. Exactly. Yan. Salamat guys. I thank you. Kay Christian na to na yung shield. Pero nagi instances nga di gid mo malikayan nga matagdaan na gid nila kung kinsa to. Okay. Siyempre wala man kay kauban na to nga time dito siya ra man gid gyapon. Wala lain. Yeah. So pag ana imo na lang yung aminon nga nay lesson ato dili man ni istorya nga para mabastos siya, but istorya nga natay ma-learn. Ragana na lang dayon ba? Awesome. Perfect. Walay mistakes. Oh my God.
Galisod yun sa mga itaog mistakes. Actually, because I was well raised by my parents. Mo nang di ka ka-love life, kaya wala mo gidawat nga ikaw ang sayop. Wa ka move on. Kaya bini mo nga siya, imong gipamukha sa mo nga siya ang sayop, pero ikaw. Actually, ako... Ginoo ko. Actually, sayop gid kin ako ngaghigog man ako siya ayo. Sa daan ni kapila ng podcast nga gibalik-balik. Uy, charot lang. Uy, dili man good. My mistake is that. Kuan, kadang na... O sa kainundom sa imong birthday. Nag-reach sa happy birthday sa imo. Dili na ko makahausad, ani. Ayaw ko katika-tika, nag-happy birthday sa imo. Wala. Yes. Wala lagi. Kano siya Na virgin rich eh. Ha? Kano sa siya last nag-greet sa imuhang birthday nga Wala. bulag na mo. Mugdin ako kadumdum. Sis. Last niya nga message ako kay nang hulam ra gyud siya Gcash kay pang scatter 200. Wala na binuang. Sinasabi ko talaga sa iyo until now pa nimo bayre. Oo, last year lang bayat ko. Talawa lagi. Yatag sad ka kay. Talawa last year lang yun dito, di ba? Ko kay Jenny Rose baya. Dagan kay kog kwarta, kabalo ka ana. Oo. Ito wala ito'y char. Napildi man sa scatter, sila nagbalik. Wala siya Gala. nabayad sa kuangil at siya batasan do. Oo. O, tungkol ka na imong topic, lawa. That is Unsa ni? great. Unsa ni man na? Lami lagi kay na. Banana Nutella crepe. On the house na siya. Wow. Thank you. Banana. Nutella. Nutella. Crap. Ay, kahadlo. Crap. So crappy. Ay, sorry. Creepy din. Sorry. Correct. Lami siya. Comedian ba Uy. Ha? Pwede na chance? Na kay chance comedian. Okay kayo, no? Bagay kay Sako yun na ba? Oo. Muna siya katong gabato keeping. Humok lang siya. Dili. Parehong siya dagwan. Libis na siya nga pa. Gibol na nga lumpia. Ayan na. Ano, pagido? Ay, unsan O, siya? Juan, pwede naman kamuling ko diyan, Juan, mukaon, Juan. Para, Ay, dili ka ba kaon, Bi? welcome to the project. Dungan ka sa mong kaon, Bi, nalimi? Lagi. Nay nakasulat. Ikaw, sige na. Nay nakasulat. Welcome to... The Project A Restaurant. Ayan. Thank you. Sarap. Kani siya, same rin sila? Huwag nang gawas ang Dili. yung mango. Mango. Mango na siya. Mango crepe. crepe. Mango Caramel crepe. ni siya nga drizzle. Wow, nasa mga caramel padrizzle. Correct. Sige na, Juan, ano mo picture, Juan, din na, ano? Lingkod mo. Kamulot tagkaon. Minaw na mo sa mong topic. Ikaw, Bi, lingkod, Bi. Lagi. Ano. But seriously, yun si... Mistake na ako is wala ko diretsyo nag-proceed og college. Paguman mo high school. Paguman ako high school. Ano naman, nagtrabaho ka diretso? Wala ko nagtrabaho diretsyo kanang ingon lang ko nga magpahuway ko kay tungod lagi gatan-aw na ko ang sitwasyon sa akong ginikanan ba. Kabalo mo gud ko kanang lisod pa sila. Unsa di sa to nga time? Wala Unsay ba? pa. Ansay sila. Katong sa imong pering, anong sitwasyon man? Lisod kay Ginoo ko unsa ra biya ko papa sa patero ra kong papa kanang tigtahi So kibali kulang kulang di na kayo kaya. as in then ako mama kay janitress ra diri sa SM. Nakita na ko ilang sitwasyon ba ko lahi ra bitong high school kay libre man ang kuan kay public man day. Yeah. Moto siya din Unsa na tanay mong course gusto ko? HRM gid akong first gusto. HRM gid akong pinaka first nga gusto. Okay. Dayon mo to siya nag-stop ko 1 year pero during ana is nag-bartender ko, bartending nga kanang vocational. O at Okay. least na lang na ako'y Ay, mag-gain mo i-resign ng skill. bartender nila sa... Bartending, kanang mga mocktails, wala pa mo tong barista sa Oo, una. wala pa. kuhaan, mga cocktail. Mga Cocktails, cocktails, ang mag-flaring. Ana sa una sinasabi ko talaga sa iyo. So mao yung to siya na nagmahay kay kanang sayop to siya nga decision. Pero mo lagi pud to kay lisod masarog paigito na ko akong ginikanan uwa man gyud diha. Wala sa ka nag-think nga Diba? magkanang, di ba na may uban nga Well, lisod kang scholarship sa una. As in lisod kang scholarship sa una dili pareha karon nga Baga nang left and mag-part-time right bitaw. ana naghunahuna Mas biya mga ko ana fast sa food una. bitaw Oo, nga naghunahuna biya ko part-time. ana sa una. Pero ambot nga nung wala to siya kanang napahimos giba kanang wala gyud nagpush ako nga go. Kay pag ingon man pud gyud nako sa akong parents manggod nga dili lang sa ako mag-proceed og college, okay ra pud sa ilaha. Siguro kay nakuan siguro sila kuan nga ana bitaw nga nagasto na sad ana ba. Oo. Pero at sa man to kanang so gikapoy na lang pud ka og eskwela na balik.
Okay ka nang Nalingaw na ka. naman din ko ano pagkakuan dayo. Dito naman dayo. Love life. Oo, kanang imbis nga manarbaho ay magkuan, mag-eskwela dito na miyud day. Oh. Nagkatanaw na ako day mga on bi ami sa balay day kay usar bi ko pwede nga dili ko magtrabaho po day. So mo to So siya. mother kayo, ang wife kayo. As ana gyud as a partner ana root baki. Pero nag-eskwela dayon ko og pilgrim. Nya kay scholarship to siya ni Clarence. Oh, mo to siya. First sem ra gyud tawon day. Muna mo butag gyud ka ni Mayor. Nablagam dayon do pabaya to nabayaran-baya ang akong balas. Char lang. Uy, wala mo lang nakita dito. 2013. Lagi 2013. Saan mo ka pop sa Pilgrim? Wait, 2000, tumawang ka, di ba? 2012, hindi ko nag-graduate. See? You're very gore. Sinasabi ko sa'yo. Year sa Pilgrim? Sara katuig. Kay wala gyapon na Wala kay dili naman kaya kay first sem ra nawala na din ang scholarship. Gitry na ako nga ako sa yung i-proceed ana di man gyud kaya. Mahal kay ang pilgrim. So nami surprise nimo na may scholarship program. Wow. Thank you so much. Wala ako nag-i-push nga pag itiyap na lagi para kay Oo nga. Tama no siyang experience, no? Pwede na. Oo, kay What? mo na din siya. Certificate Ang what? ako ang lesson Okay, manggulan. dawata kini natay kon sa Murag diploma test na lagi ni diretso. sa TESDA ang tawag ani kay Project A. Project A, dapat A per me mong grado. Yes, na nakabutan din. Bachelor of Science in T-shirt printing. Major in vulcanizing. Pwede na. Pero if given a chance nga mapa-eskwela ka karon. As in, diretso. Diretso yun. As Unsa in. imong As ginaplano in. gani? Ang saman. Di ba HR imong di ba HR Feel ako kay HR kanya nga ako ang gikuan sa Pilgrim is business marketing. Kay limited na magud ang courses adto nga gi-offer sa mo. Congressman ko po Honday. No way. Bitaw actually. Kay learnings pud ba? Bisan pag unsa ka kuan lugar ka nang mayo sa trabaho, ingana bitaw, still kung gusto gyud ka nga mo level up, ma-rank up, ma-promote, I can relate kailangan to that. kaayo ang Yeah. imong educational attainment. Kana bitong for example nag GCash ambassador ko then gusto ni Globe nga i-absorb ko. Unya kay pag ingon bitaw nga graduate man ka. Luyahan, tama no. As in, napod ko'y friend po nga gusto siya nga i-assistant manager ko niya. Sige, ana, graduate man ka. As in. I think mo nang Kana standard bitong sa nakitaan Philippines. bitaw kaog-kuan nga murag kaya nimo yung ana bitaw pero babag yun siya. Pero Labi na ba sa Pilipinas? Ingana mo kita diri. As in. Sa Philippines As in. yun. Sa Philippines yun like sa other countries mga good bay, dili kay na gyud ka ng as in number, di ba sa uban? Ay lang dito Skill skills based. man. Pagtanaw nila nga kaya ka mo tumbling diha. Muna. Why problema kita kay grabe no. As in. Kailangan pag-graduate, kailangan pag yun na kung pwede pa na masters, doctorate or kung Correct. dili, kailangan board passer, tapos kailangan pag yun nakapasar sa civil CSE, Civil Service. o daghang kita kuan ba tapos Eligibility. tapos tagalan dayon ka og minimum Correct. pay. Ana gyud As ba? in. Sige na sa Pilipinas bay. Which dapat mo na ikon sa Marcos. Ang ato mga ay sorry. sorry. As in. Mo dapat na usa manggodri. Mo nang that's why kita lalim ang Pilipinas number 1 ta provider og mga nurses, caregivers, Manpower. manpower, di ba? Pero mo nang manghawa kay kita na skills pero tama ka. Pag ano okay, kagwapa, check. Pak, check. Pwede pang assistant ang Correct. ang barog o Correct. pak ang pilok correct. pak o assistant manager ang Correct. kilay Sinasabi ko sa'yo. ang kapula sa lips okay Sinasabi nakagraduate ko man ka Bagsh. dead to erase tanan day Yabo tanan uy. bahalag tenga pangit Correct. lagom ito mog ilok na iwa mag-shave Bisag ergok light. Ergok, oo. Na sinasabi ko talaga sa pag iyo. ingon kay ay Dean's Lister graduate Correct. wala lagapak ka. Yabo. Tapos ang ending, si assistant man mga utanan siya sa imo day, usa mga trabaho diri day. Kugit kay na day. Uy, ginuo ko. Pinakalas na ko tong Actually sa una pa na mo na ang away sa una sa kanang ni graduate lang ka sa kanang 3-year technology, ng mga 3-year technician, vocational versus the mga engineering courses kay engineering ba ya? Pero di gyud tanan gyud ba sa mga companies nga adtuan nimo di gyud perminti mag-away kay pag abot didto
grabe man og theory, tanan-tanan og uban pa. Pag adto dito sa mga theory, kabalo. Pag actual na bay, magsaligya po sila sa ang karaan nga technician, di man siya sa pagpila na sa kayo, di man siya may mo manager kay lagi, 3-year technician na siya. Pero, bisa pag matulog sa makasulda siya. Bisa pag natulog sa kaya niyang problemahon ng kuan. Pero tungod kay dili sa engineering bay, dili siya ma-elevate. So kato, dako grado, dako kuan engineer, manager siya. Pero magsalig yan po sa tao. Ito sa mga tarungan ang kuan yun. Nga nang may tabo bay. Grabe ka particular ang Philippines ug sa credential. Yeah, because klaro magod nga kulang ang trabaho. So daghan kayo tayo. That's why bitar wala ni effect ang atong K-12. Kay gusto man nato nga bisag ni graduate lang tanan ka og kuan makapangita kay pang trabaho. Ang problema nato gamay ra ang trabaho. So makademand gyud taog. Kada kanon kay mga grad. Karon na pong April na pong mag-graduate. Pagali na katrabaho tong last year o last 2 years ago nga nang graduate ha. Tapos karon na po'y lain bago na mo graduate. So ikaw makapili gyud ka. Ta kanon dito mo kumupili sa ni-graduate lang og kuan sa man grade 11 o grade 12 nga niya may college degree nga ni-graduate nga wala siya trabaho. So, di ba? So, anong pili mo? So, mo gyapong kulang gyapon ang ato. Problema ko sa itong presidente. Sorry. Tungod yun sa akong mistakes. Yun ka. Di connected mo gyapon na. Kita man tanan nag-mistake ana, kanya Libutar man ta. Kay mo lagi nabudol man ta na. Ang namutar. Di naka-learn. Gigisi na nako to akong jacket. Neto pa kong dabaw kay para lang Kami round trip pag ito nga. ni round trip pag para lang kay papapicture wala pag na. Nabudol tan tanan na unsa na wala na ni na mao. Ay, sorry Mga na. sa tagsalad gadyo. Sorry na. Before Sorry tamato na. ka Ginawa sa ginawa. Before tamato kan Drew sa iyang mistakes kay medyo law man ni day. Medyo law man. Dapat nagkag-mistakes. Next time cons na feel bitan ako na basta ipauna nimo siya. Wala na dayon. Wala undang na kanang murag Overgame mo. Grabe na murag kayo. mahulog nga murag ang inyo mga char lang mong tanan. Actually, flower ang amo Flower ang lang dungag-dungag rami. Sakto ra gyud na Lagi. nga ipailiwit siya kay para murag na climax. Uy, maka-pressure ka. Muna sa ginog ka na. Uy, muna akong sa tanan salad muna akong ganahan nga klase nga kuan. Dressing. Oh, Mas kanang hindi siya evening hall dress, gown, ni siya. evening Evening attire gown. nga dressing. Dressing? Di ko gana matulong ng mga pina-mayonnaise na di ko gana to. So Ito na mga mayonnaise. 1,000 dressing, mga ana-ana, di ba? Ako Ano gana siya? kanina yung mga vinaigrette. Vinaigrette. Yeah. Vinaigrette. Yan. Social sa mga virgin vinaigrette. HRM mo gyud ka Sam. Wala na ko naka-ano eh. Di ba, Gym ganun? na ko nga ano. Wala. Gym na ko to siya nga ano. Ikaw, Profession. Nakagi ka na. Unsa man? Kanang nganong dressing ang Wala. dress ang tawag ana. Lain po og shorts mang good. Lain po siya t-shirt po. Dress na lang. Palaman. Di pwede. Lay po lang toppings. Ay, perfect lami. Sarap. Lami, bay lami la. Ay, ako lang ang kanak. Uy, sarap. Sarap ng ano? ASMR. Sandwich. Okay, by the way, hang, karon nga month is naa sila promo. You can enjoy 20% off when your bill reaches 1,500. Ayan. Karon lang na siya nga month, March 1 to Ay, 31. kami na nga pamilya. Gamay rang 5 mil pirmig. Yes. Di ba, bongga? Ang karoon lang pag mag-tweldo na may. Karon lang. Delete niya yapon. Dilid maging sa konsihal, sa staff. Kayo pagsaba. Ay, saba. Tanak ko sa kumanghod. Wala pa da inyo. Karo isa Diyos. Kanana ila. Nanaila. Uy, may pa sila. Sarap. Regular. Regular. Sarap. Watermelon. Mula ng pinakahayas ng sugar ang watermelon. Hindi ay ba? Pwede kapira ko. Sarap. Baka every morning lang ilang kape. Morning naman yung coffee, ma'am, no? Ano gyapon, ma'am? Na coffee bisag aning oras, ha? Ay na, perfect ka, lovely. Ang free naman good. Ang free nga coffee. Morning. Every 6 sorry, a.m. to sorry. 10 a.m.
So, tagay lang, slice gamit, maluy mo sa kwabi, kanang pancake lang. Isa lang kaana lang para mawala sa... apin. Tsaka, ana. Os. Ikaw kan be, ikaw ka ng hungit be? Si ma'am hungit be? Ay, may na din. Dari butang. There you... Wala, ano. Ano, ang gwapo kaysa ang orange. Sarap. Ang pancake, sarap ng pancake. Naikuan ba rin palaman sa sulod? Lovely. Kung taga-uptown ka, they're open as early as... 6 a.m. Ha? 6 a.m. So pwede hindi ka mamahaw na dali? Mabit ang anak ko sa imo nga breakfast date mo ni Ma'am Lane. Oh my God, nibugo ko ito nga par. Tingnan ko reaction si Con. So uptown, if you want nga mag-breakfast di ay, so uptown yung magtuyok-tuyok diri, mag-run-run, so open di sila diri. Yes. 6 a.m. My God. Give me the potato. Lang. Kani. Para ASMR. Ba? Ayan. Sarap. Love. Sarap. So again, ang Project A is talagang very good original dari. Wow. So Nag-open sila last year, April. Anong Project A daw ang tawag dahi? Pangalan silang anak. Oh, eh? Yeah. A. Tungod, dili kay tungod kay Mudo ilang gana. Murag, ang start sa name silang anak. Ma'am, pila ka book lang anak, ma'am? Wala, lain na. Background na lagi mo. Background checking na lang sa family mo, ha? So, sa anak na, ayun na. Thank you, ma'am. Thank you. So, tungod man ko daw kay kuan man sila honest. So, munang Project A. Honest. Iro. Say adjective naman sa letter A. Honest. Honest. Kasi nga, dito na ta kay draw eh. Yan. Ano siya naman tulon pa kanina siya. Ha? Tulon. Kaya pa ko'y 26 dari. Kaya mistakes. Grabe ka daghan. Ano ko kay Sam ganina nga, I can relate to her, to what she said earlier nga. Di ka kakuhaan ng work because of, parang kay Sam is the diploma. Ang sa ako is the civil service eligibility. So, civil service. my mistake is that wala ko ni pursige o take yun nga. Di ba in a year I think ikatulo or ikaduha ang kanang chances na pwede ka mag-take in a year. So I took once. I think that was 2013 or 14 then na-fail man ko. So kapuya kay ani, delete na lang ko mag-kuha. Online to mo primero, dili? Dili. Okay, online man to muling no sa una. So, moton nagmahay ko ba? Delete na lang ko or ako na lang ako na lang padayunon ng law school basig kuan dili ko mo take og ka ng CSE kay pag mo take ko og bar basig pasar na wala gihapon. So, ano ba? Gi-underestimate na ko ang kung unsay pwede mahimo if holder ka o civil service holder ka. So, moto, wala until now, wala gyapon kay naay nag-ingon sa ako nga Drew, apply ni wala ko'y lain gi-refer ikaw ra gyud. Tapos ana din ko nga kanang mahadlok man ko or unsa siya nga sige na ingnon ako siya nga ikuan ta ka i-refer ta ka dili o i-recommend ta ka dili na siya mag-interview og lain kay ikaw ra iyahang kuhaon. So grabe ang pressure niya pagkakita din ako sa posting nala dito nga dapat eligible ka na kay CSE holder ka. So wala pero niala siya nga kanang gina na nako siya nga kanang igihangyo nako siya kung pwede ba nga makapadayon gyapon ka. And dili ko gaya nga feeling bitaw nga kanang tungod kay friend or unsa bisan pag well in fairness to her dingon pud siya nga ikaw ra ko makita pud nga masaligan. Pero kana bitaw imo nang daladalahon nga thought nga gipasulod ka kay hindi gi-refer ka kay It's the thought masaligan that counts. ka. Bisag wala kay ing ani unya. What if
mo take ko puhon pero dili gihapon. Ana, nana ko yung mga thoughts nga ing ana. Although murag sa ako siguro nang mind drapod siguro nga gina-pressure na ako akong self pero unfair pod bitaw sa uban nga pasar sila na nga qualifications na sila pwede kay sila ana. Tapos wala sila gikuha kay deserve ko. Unya, ang naka-nice adto So, wag kay... yun mo gitake? Wala ginako That's a siya. mistake. Gitake ano mo na ang mistake. Ya. Dili man good kay ana sad siya na nawala na ko sa akong train of thought. So mo to yang giingon nga dapat anya ako apong friend nga friend ako sa law school. Kasi ang iyang giingon really hit me hard nga Drew dili enough nga graduate ta sa law school. Dili enough nga JD ta. And nasakitan ko kay ngano kanang bitong grabe ang amo ang giagian sa law school, grabe ang training and then bisag mo graduate ka, you will realize na dili pa dito enough. Kulang pagyapon. Kulang Tinimbang ka pagyapon, ngunit kulang. Kulang pagyapon like you still need to continue proving yourself na So balik na sa sa Pilipinas ginabay. Babalik na sa tabas ako mga actually mo din ni ang topic yun di ay. Mo nang nakaapan sa Pilipinas. But tinood ba no? Nalimang gabay oh. Low graduate na ka. How many years binanimo na, di ba? But still, yeah, yan na dili, ba? dapat kuan, eligible ka. So ganyan ko niya nga kanang dili Tama ba? enough Drew nga kanang murag all these years murag mo na ang di ko kabalo kung fantasy ba na fantasy ra ba na ako nga kanang nice kayo ka or kanang amazing kayo ka kung mahuman kag law school daghay magulat sa imong nga trabaho nga na. Yeah. Siguro illusion na gito ako. Kay dapat gid ay kanang CSE holder ka na may uban nga wala sila ni take og any graduate school courses pero CSE holder sila. So, nakasulod sila. So, yung ana ba, dili enough nga, nag-masters ka, nag-law school ka, nag-unsa ka diha. Basta kung gi-require sa government na dapat CSE holder ka, then you should comply, we should comply. So, yung ana, di ko kabalo kung ma-encourage ba ko or mas mo baba ang ako ang self-esteem because of that fact na, you know, our government, na nga gobyerno na sad kayo na itong presidente. Sila ko na lang kita sa sayop nga nasod. Pasensya na. Di, Ang hirap mo mahalin Pilipinas. In fairness, karon pa ko nakakuan sa'yo. Hindi agree sa'yo. Na. Dili ang sayop ani kay nganong munay ngalan sa bridge nga ambakan sa mga tao. Huy! Dapat change na ng ngalan diha. Kung dili ma-change, di ka mawagi diha na. Bangagan. Balik yan mo to sa... Pwede ning problema gid sa Pilipinas, mga gala. Unya ka na bitawng mistake pud siguro nga wala jud ko kanang persige ba. Nga mangitag ani gyud wala gyud ko last year gani ako nag-take og bar niya this year na pud kanang ano bitaw murag wala ko nag-expect nga hala taas di kaayo ang ako ang kanang pagmahay sa self or nawala akong confidence sa akong self kay pila ka years gud ako ang sa bagisayangan ba na siya or nagpahulay lang ko. So muna, siguro di ko balo, mistake ba ni? Pero I think mistake siya kay gadagan ang oras, you know, ga-age ta. Yes. And then, dili pag yun dili nimo gina-savor, gina-seize ang moment na dapat makuha na nimo or Sige, dapat para- maabot na kaana. Kana asad. So, Galing. Para matabangan ka ana. Ugma dayon. regular. Send off ka na namo. Tungod niya na, tagang ka na mo. Dugay naman kayo to. Actually, nami ka ng mga answer sa mugawas. Leakage. Nami leakage sa exam. ang learnings. Dawata kini, nami leakage sa exam. Ay lang po perfect ka kay halata ra po. Civil service. So akong learnings nga dili ka manya na habit or dili ka procrastinate. Do everything pwede nimo mabuhat karon. Oo. Pag yun yung procrastinate mo, yun nasul espiritu day. Kasi yung kilid mo, mauna siya day. Mo siya nasabligan o ka ng holy water. Trigger ako Merese. Sabi na kung naay mga tao nga nakita sa imong potential nga ingani ka, pwede ka may-ani. So unya ang ato ang edad ga forward ba ya gani Chris dili ka backwards. Yeah. Correct. So
seize every moment. So seize every moment, yun, every opportunity, kung na ay opportunity for learning, opportunity for saving, opportunity for, studying, grab it fast and grab Furious. it. Yeah. Fast and the Sa Furious. Grab it tight as you can. Correct. So, yan. Napako isa. Mm. Napako isa. Pero in fairness, na-learn na nako ni. And in fairness, after ani nga learning kay murag, na-feel na ako nga murag paspas ang akong pag-soar. Kana bitong comparing yourselves to others. Sayop na ako na sa una bay. Kana perminti ko, do siguro tungkol sa bata pa ko, or mga anak po kada ko. To elementary pa ko. Hilig ko nga nabi ka i-compare na ko ako si anything kita nang for example, kuan kay ko ba kana for example si Master Poppy kanang may kisag kuan bay penmanship bay. So wato na ko yang style. Lettering. Oh kanang yang style ko sa pinatakiling lugar ang iyang pagsulat. So mausab sa ko bay. Takiling sad. Even ko na ko'y friend nga ang hinawiran niya sa ballpen kay Ana. Anak yun, as in, di yun mo, anak yun, apiki ba? Pero ako kikiawat ba, gusto ko nga, anak ko sa una ba, nang i-compare na ako, tapos po ko'y makita isa. Pero nga naman, anong, di agabit sa ng silos. Envious. Sa imo raman ko ga. Insecure? Envious. Envious? Ano sa spelling sa envious? From the root word. Vios. Pero yala ko ba ka na bang kanina po, tapos, perminti din magkuhan kung unsay ka na bang, kung unsay ang success, dapat mo na, awaton din ako siya para anak ko sa una bay. So, ang tendency, wala ko'y identity. Pag pimiro ka na bang, so, sa manggid akong kuhan. Hantod na siguro, I think na nausab tanan katong nagbalhin ako diri sa Cagayan de Oro na. Katong murag, di ba, siyempre, gikan ko sa akong yutang na tawhan. Pakabot na ako diri, pero siguro natingala ko, bago nga environment, murag kanya-kanya, walay pakialamay, kanya-kanya. Bro, siguro dito ba na, Wala pa'y nakaila. Bro, kung nag-reformat ba, way nakaila sa ako. So dito na ko nagsugod na, create. dapat dili ko mag-focus, ang akong learning is, dapat di ko mag-focus kung sa'y wala na ako. Dapat mag-focus ko kung sa dito ang akong pwede gamiton nga resources or strength nga para murag maila ko. So dito na dahil nga may ko mo sayaw, di ba, murag ganun yun. So dito ko akong kipakita ang pag-dancer, ana. So napansin din ko nilo, dancer lagi ning new student, ana. So, kuha na to ni, ana. So nabona na Ito yung junior, si Elias to. Ano na, tapos, murag nga na din ba, tapos, naiwan ako nga, comedian yung gubay. Ayaw pa na ako na-realize mga, kabalog yung gubay nga, nagig ko'y gift nga makapakatawa ko. So, ako na sa siyang gigamit. Hantod nga koan. Hantod nga, di na rin ako ikumpara kung kaugalingon sa ubang tao. Nga, dili, unique ko dapat. Nganong mag-awat-awat makuha ng mga nindot-nindot nga pangalan sa radyo, mag-like day ko, bitok akong pangalan. Dito lang ko baka na bang, I have to be different. I don't know, siguro na ba, di lang ko kabalo kung asa to nga moment, anong nikalit lang gini nga na nga, tama ba, dili dapat ko mag-compare sa kung laing tao, di ko dapat mo awat, kailangan I should be different. Kaya para kung mulutaw ka, you have to be different. Ana ba? So siguro katong, primero di ba, nag-audition ko mga hosting, dili ko kuhaon. Sa bagay, di mo sa tagwapo. May apil-apil sa ko, model, mubo, masag ko, sa ko, model. Hagas mo ko mamodel nga, mubo, man ko. Kami pag nilang atom, mga mubo, sab. Pero kaduganin ko nga dili, nibi, parang dapat, di na ko ni-ikumpara nga dapat pareha ko niya nga taas. Dapat unique ko. So mo din to akong learnings na alay ko. So dito na, Bernie bitok-bitok, lahi, style, sa mong programa, lahi. Kung ang uban mga DJ, English, nagbisaya ka. Kung ang uban, kani nga programming, ingani imo, giusab. Kung ang mga hosting, seryoso, giusab. Na dayon. So mo nito nga, nag-learn na din ko nga, so kung kailangan di ka mo kuha sa spotlight para barag mo maibagyog ka. So you have to be different. You have to believe sa imong kaugalingon. Kung say naanak ko, kung naanak ko istendaan din, kana focus ka na. Kung naman galing kay weaknesses, medyo i-develop gamay. Medyo maano gamay. Pero dito ka focus sa unsay naa sa imo ha. So I think muna ako nakita nga, so sayop na ko to sa una ding elementary. Boding sa elementary ko sa unang high school ko.
Wala magi ko identity. Dili sa ko sikat nga basketball player, di ko sikat. Ana ba kanang di ko sikat nga ano man kailangan ko burong mo awat sa ubang tao. Pero mo ang iyang motivation mo sikat. mao lang. Daan lang yun ba? Tama ba kay sa una nag-art club ko, siguro drawing. Okay man ko kabalo ko. Walay gatanaw. Ako ra gyud gatanaw sa daw kay pagtanaw ko sa dance troupe kay Tuara dito gipakpakan. gipakpakan na yung mga tao mananaw kamulog practice. Nakikisi. Bordagan mananaw sa Ang mga fans sikat nakikisi. kayo. Tapos matag recognition, mag-intermission number. Wala may intermission number nga drawing. Ay araman mo kung naay ka ng poster making or art sa tawa na art month baka gibiyaan ng Crayola ang mga kuan. Mag-change career na ko. Dito nag-dance troupe na din ko mga higala. Ang amazing sa mga cause is that you did not fear the unknown. Yeah. Like, Halag ka din ng English na gid niya. Unsa to? Ikaw do ba kanang dili lagi ka man. Mukutaw na sa damong mga Lagi, balbal na si Anon. Kaya di mo siya mahadlok ni Anon, day. Karang Balbal dili na nga siya. to ba? Ano? Lagi Karang dili Anon. nga to. Naka-amazing. Paki-explain. Wala siya nagduha-duha of kanang exploring things nga hunaw na siya ga-expect siya nga siguro okay ko dire siguro kana dili biyaan ako ni kay sige dito ko so dili biya tanan tao nga gabuhat ana nga gaambak-ambak from one place Nga muris ba? one passion to another tama. passion, one girl to another chara. Iyan na ba nga wala siya nadok that he might fail or people might not like him for doing this or for changing for yan na ba so amazing si Konski wala siya naghuna-huna of what others would Asang say. papel ni Dro, ipirmahan na nato. Administrative, sa'yo mong gusto number, administrative. 32. Mayor. So yan na ba masya nahadlok of you Tama know. no, tama sa kanon. I mean like wala na kon sa ko ba nga mo mag-risk or mag-kuan ko what if, di ba? Tama gyud. Dali mga pagsulod na gid ako sa radyo sa una panindutay pangalan. Mga Johnny Small, Nathan Ross, mga Pretty Boy. Basta daghan sa di ba mga Surgeon Stan. Tinuhod mo ito. Daghan. Tapos Bernie Bitok-Bitok, layo. Sus hilera niyo Bernie Bitok. Layo, Brad. Boro magkutaw kaayo ba Correct. Sergeant Stan. Oh. Correct. Patsadahay ka na, oh. Phoenix. Pagkapatsyadahay Lloyd pagkuhan, Phoenix, pagka-check ka na. Robbie Rabbit. Ana, oh, di ba lang ikaw? Kangaroo Jack. Correct. Correct. Oh. Pag-abot sa imo, ha? Bernie Bitok-Bitok. Mura bitaw Layo. Oo. Mura bitaw kang katong mag voice over ato kay maglisod mo siya. Ma- Bernie Bitok. Bitok. Ladies and gentlemen, your host Your from ABS-CBN, Bernie Bitok. Tama Pero ni. di ba? Di ba? Akalain mo yan. Akalain mo Pero yan. nitipas. Correct. Mo dito siya sa Comelec, Brad. Wala gi-aprobahan dito to. Bernie So, ni binuang man ni. Nuisance candidate man ni. Siya bitok-bitok ni Dagan. Excuse me. Maunay nagpadaog. Correct. Malvern ang giwan ng butang. Way nakaila. Correct. Kasi spar siya Malvern. Bernie di ay. Number 11. Kalmar kay pagsulod may gala. Number 11. Bernie Bitok 2X. Ano, kabalo ba mo kaning bitok-bitok, kaning bitok, mura ning nakapalata sa orange? Uy. Ese! You're so witty! Very weird. Oh my goodness. So shady. Tama na, pila na ka minutes na nakabutang diya. Pila na? Ilang minutes na ka diya? Ha? 54. Tama na. Almost 1 hour Muna na. to siya. Okay. Muna. Di sila kapanukad og kaon og tanan. Pero napa mo lain mga mistakes. Wala sila yung mga Okay, mistakes. nagiging- yan. Perfect. Ang ganda nyo. Perfect. Correct. Dagan pa kay katong pag-eskwela, ano ba? Hindang ba ako eskwela? Ay, tama, Brad, no? Say learning what ni what to. Siyempre, di ko gusto may anak pud akong mga anak. So Nga say na mo ba kay learning. sayang biya kayo ang panahon nga kuan. Pero ang ending gyapon nimo nga kung mo na imong mistake di pasabot nga magpabilin ka na lang nga malugmok na din ka na. You have to strive hard na pud nga unsa man day akong next nga kuan ani. So mga igag wisdom kang Lord nga Lord unsa man
safe na magyud ko ato. Aminon yun na nimo. Pero kung dili ka maka-amin, dili nimo ma-learn imong mistake, di ba? So imong gi-amin, then next dayon, so hatagan na kanyang chance. Mugtatong naadayon kuan, naadayoy nagpa-scholar sa ako nga mo balik pilgrim nga ana ko nga. O sige. Oh, na scholarship day. Na scholarship day. Wala to na sa scholarship mo. Pwede pag di mo ka-eskwela pag ito. Pwede. But you know, but sometimes lang po, sometimes lang baka usay tinuod sa nang ginapa testing sa tag mistakes, no. True. Kaya di man sad nato makita ang kana bang mag-asa ka mag-grow. Kay I'm sure tanan engineering works. I'm sure dili na ma-perfect ang usa ka building or usa ka design. I'm sure dili ako pasabot ka nang wasa na siguro na perfect ang usa ka building sa usa ka engineer nga. Wag yun na mo agi mga mistakes ba nga. Ay, sige sa ay di mo na maayo day nga design kay kuan man day ba sige lang sunod. So that's why kung unsa ta karon maybe siguro magpasalamat na pud gyapon ta nga nakatesting ta og mistakes and in fairness naka-learn ta, naka-recover ta. Kay in fairness man sad nasa giuban nga naka-learn nasayop na wa naka-learn. So nasayop na sa utro. So mirisin ang tawag niya na. Ingon sila, kung magsige og balik-balik yung problema, wala ka ka-learn. Mo gani. Wala ka ni grow. Wala ka ni grow. So, salamat na lang po sa atong mistakes. Correct. Di ba? True. It made us who we are Di ba now. ang mga bata True. pwede rin mo ipa-mistakes? Yeah. Dili man nimo sila pugngan nga ayaw lagi na. Pasagdan be. Tama. Damag. Oh, di ba? Tama na. Mirese. Correct. Gawas Let ding- them fall. So, gawas ding and marta. stand on their Gawas ding own. martayulit dia. Gawas ding martayulit dia og alcohol. Correct. Piyait. Ana lang. Kaya salamat. Again, dagan salamat sa Project A. Yan. Abre sila 6 a.m. So, pwede Yes. gini ka mag-breakfast. Breakfast? Breakfast. Breakfast, lunch, and dinner. Yes. Na sila diri sa likod. So yummy ang food, in fairness. Ay na proud ka kay ano na po din siya. Yes. Tatak lokal. Yeah, okay, nice, very nice. Na sila yung Facebook, may Facebook, di ba? Yes. Tapos na po din sila sa Grab Food. O na po sila sa Food Panda. Yes. Perfect. So, pwede na rin ko maka-order aning mga salad diri. Thank you so much. Dagan salamat. And salamat sa inyong mga tigsunod sa mong podcast. Dagan salamat sa mga sa Spotify, na sa YouTube. Salamat sa inyong tanan ha. And sa mga nag-message sa mo, thank you very much. Thank you. Ingat mo tanan, kinipagyapon si Brother Bernie Bitok-Bitok, kauban si Master Pofey. Number 11 yapon ko, number 11. Si Sampay na. Sawadika. O si Atty. Dalapo Galupo. Si Drusilla. Ingat mo tayo. Love you all. Bye. Bye. Bye! Mga onami!